Kumusta ulit? Nay, hanga kompleto nagpasulsuna nga di makaraman ti rambutan. Ngam neta lang, das tanggasat at sobrat kinapudot na. Kasla nagpauyo di kiti mulad ang rambutan ta mamanumot ti nagbunga. Sa nagabay pa kiti nga nagbunga. Ngam dito karuba dito susuna, isu, napana nagisarita ta agbura sa mantiga tangag, kinayat namat. So nga rin dito, agburburas isuna, madama magburburas ti kang kanag. Ang magis-istorya akan mo pa, di ko angam din namat mo, nga ni 2 kilon sa amot ang tinakang ko tapuon na. Ang nabali agam amo kami mag, karuba mi jay, di may alata. Kaya lang nga dayawi ko jay sarat nga kanag. Uray pa din naluumang kapinurus-purus kung saan. Kasi nga talaga nagbibisinak ti rambutan. Ala, sige nga ron, taagburas akpelang ta, adan tumatiyawi ko akanag. Kanag ko na ang patyan, baka agawan dat tumula na giti ubeng. Ada dun tumamalata makandang ang tamakang ko. Tagasulso na dabay. Hanabali at ito na mabaling tumati giti mula da. Siya tumuto may agala di giti mula da at na muna naluluom. Sagana kayaw, umayag ito magpuros. Ala, sige nga rodan.